butang tanan ug mao din ni ang buhok sa ako ang anak, so na siya previous nga riban sa ihang tumoy. Kay nariban naman gud ako ni iyang buhok 2 years ago, so mo nang inana na sad ka dry ang iyang buhok. Mo nang kailangan na sad ako iriban ang iyang buhok kay lagi sad mo graduate man sad siya grade 6 karon nga year. Ug sunod din atong buhaton ani mga inday is kailangan nato i-divide ang iyang buhok og katulo. Ug pwede ra sad kayo kamoy mo buhat sa inyong anak ani or kamoy mo riban nila kay para sad makatipid mo kay lagi kani nga trabaho is dali ra jud kay siya buhaton. Basta importante lang ani mga inday is na moy plan siya ug na moy blower kay lagi ang mga medisina ani is mapalit ra sad ninyo sa mga online shop. Ug kamo na bahala pagtan-aw sa tong screen kung giunsa nako pag-divide ang iyang buhok, so nagbili na ko gamayng amount ana nga buhok kay lagi mo nay atong unang butangan sa tong medisina. Dayon sa pagbutang ninyo og medisina ani mga inday, so kailangan jud ninyo nga mabutangan ang tanang buhok og medisina. Ug sa pagbutang din ako medisina ani mga inday no is wala jud ako siya gisaga dito sa pinakatumoy sa iyang buhok. Kay lagi man naman siya previous nga riban, so mo na kailangan dili sa nato isaga dito sa iyang pinakatumoy nga buhok.